Nakita mo na. Pwede mo na? Laban gabi. Ilong Isus, kahilan sa krus o nabanhaw, pagkanahan kaloy, Chacho na ha. ang ikatulong istasyon si Jesus gitaral at tugpangan ni Pilato. Nagasimba kami o kanimo o Kristo o nagaday kanimo. Tantanan, tungod kay sa imong balaang krus imong gitubos ang kalibutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, sumayaon daw Ginoo. Ang tanan mitindog o gidala nila sa Jesus sa tubangan ni Pilato o dito gisumbong nila siya. Sila mingon, kining tawhana isakpan namo nga nagpasalaag sa atong mga tao o nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador o miangkon nga siya mao ang Mesiyas sa kahari. Si Pilato nangutana kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudeo? Sa Jesus mitubag, giingon mo. Unya mingon si Pilato sa mga kadagkuan sa mga pari o sa mga tao. Wala ko'y nakaplagang hinungdan na silutan kining tawhana. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Jai Ikaw, Pamalando. Diyon sa mga ni Pilato, pagubog sa kamatayon ng
iyang nahibaluan nga hingpit nga walay sala. Si Pilato ang gobernador, ang nakatubang sa dili maayong kahimtang. Nanghunaw lamang siya sa iyang kamot aron dili manambigit sa maong problema. Alang sa kaayuhan sa politika, ipili niya ang dili nga paagi niuyon sa daotang laraw sa katawhan. Sa pagkatinuod, kining gihimo ni Pilato dili kaayo layo sa unsay nga sinabi nato karon. Gani kini nagahitabo nga tag-adlaw sa ginagmay o dinagpo nga paagi. Mas pilion nato ang pagkahilom taliwala sa mga nahitabo nga inhostisya o kahapsay sa atong nasod sa pagsulti sa kamatuoran. O labaw nabalaka kita nga nadungkan kaysa makigduyog o mulaban sa mga tao magilupigan. Nagpakabutabon lamang kita sa tuwaw sa atong gidagmalan nga kinaiyahan inay mahimong maayong piniyalan. Dili maayo ang pagkahilom atubangan sa mga inhostisya nga nahitabo diha sa katilingban kay diha sa atong talawan gipadaog ta ang daotan. Ato karong pagatun-an ang atong kaugalingon unsa ka subsob ang akong pagbarog sa kamatuoran. Imuon ang